Kabalo ba mo way makatatsa sa akong nawong? Eh, kita mo abilidad, bro. Yan na siya kasayon eh. Kita mo ni. Oh shit! Ano? Boy, Sagpa lagi nang ipatong ano? Yawa, ito gid sa tinuod yun. Yan ako guys, support. Karon nga adlaw, pre ba? Init kay ang panahon ba? Lami kung ngitag pula mangulataw ah. Mugali. Uyong ko sa imong kuan ba? Ano yung plano nimo? Ah, magkakaroon na makadiri. Tambay man mo na diri. Dahil na para nami manami makulatangan. Tayo kami kay kuan karon ba? Kabalo ba kaon sa akong problema? Oh, problema mo. Kanang kakulatahon ako. Ano ba itong gusto mangitag makulatangan nimo karon nga adlaw? Adto ra to kung isog ba ka? Kanang to, kanang gatambay dia. Oh, kana lagi. Kanang. Sana itabi. Sige. Isay makalabay diha nga walay bulog mo. Oh shit! Sige. Iya. O yun ko na bay. Sabay una, sabay una, sabay una. Ay, ikaw na. Ito, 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 ito. Ako na. Ka. Robert. Kung nga magaling makaadi sa itong area. Kulataw na to. Dapat mabungog ka passing. Muna ato ning area. Di gusto ko nga manay makaadi dinhi. Taas ka ani? Kapakon nyo lang yung kuan. Isog dinhi siya kay barda. Ano siya dinhi ba area? Sunada siguro na siya kay. Nga isog na mo ko dire. Sunada ko sa Isog to, pre. Kita pangaan jud kayo. Ato. Wala ka na to. Balik na pagtawan na. Lon, ayo gisulata gibalik. Eh. Uy, oh shit! Ay, wala ka ba diskarte? Wala po na, wala po. Wala na diskarte ani, pre. Pasikati, pre. Sige, ako pasikatan na ko. Ay, wala. Kayo. Yata ako, yuta ako mga kaubay ako na to. Ha? Ha? Gidre! Gidre! Hawa, hawa, hawa. Agay, kulata man gyapon ko. Ay, kulata! Kulata ba yung mga isog? Way tatsa bay. Ay! Ay lang. Kulata niya pun day. Ay, wala man day mo duha day, wala man day mo duha. Ikaw na sa tatlo! Ikaw dito. Ikaw dito. Pasikatan ta ko kay. Pila man na sila kabuok niya? Upat. Upat ka mo. Dili na sila makatatsa sa ako. Ha? Dili na sila makatatsa sa ako. Bantay bitaw! Ano yun? Ano? Wato. Ala mas. Di tanaw na to be. Bahala ka, bahala ka. Uy, sa mundo mo diri. Ano naman? Ano, pakulata na mo. Kamu may nangulata ito Ay, siyempre. Ano naman na? Lapas. Kulata mi dili ko makadul diri sa mong area. Guba ang naong. Wala yung makatatsa sa akong. Ay, wala kasayo. Kita si mo abilidad. Kabalo ba mo way makatatsa sa akong naong? Eh, kita mo abilidad, bro. Yan na siya kasayon eh. Kita mo ni. Oh shit! Kita ka ni. Kita ka ni. Gahi mo lugar. Kita mo ni. Nana ko gagahi. Oh my God! Ano? Boy! Sagpa lagi nang Ipatong ano? Yawa, ito gid sa tinuod yun. Matuwa na, nangalakong na akong mata. Blakayan ta siya. Diya ring ipangsagpa. Gusto mo na kulata, kulata mo. Kulata nimo. Yan ako guys, support. Adi pwede na. Adi pwede na.